Since adunay na usay nag sulat sa comment section nga ganahan lagi sila anang naang kalabitong pagkaon nga angay sa kabuhiunon ug dili angay sa kabuhiunon. Although kay balo ko nga dagan nagay kog nagama gyud ani nga mga vlog, no, pero pinanggapan mo na ako nga mga subscribers nako. Ako na pong i-repeat, refrain mga pagkaon nga angay sa kabuhi ug dili angay sa kabuhi. Hello everyone, welcome once again to LB Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. No? So, without further ado, ari kita sa mga pagkaon nga angayan kanon para sa mga kabuhiunon. So, mga bland food ragyod kanang ato. Umuingon ta nga unsa man ang bland? Kana yung mga walay lami. Kana mga walay lami. Nya kay balo ko nga daghan kaayo ang mga kabuhiunon nga dili ganahan nga ingnon nga kanang mga walay lami. Pero unsaon man nga mao may kamatuoran, no? So, ang ato lang yung kanon nga sa ako nang giingon, ganahan kaayo ang atuan taste buds, ang atuang kanibang pantilaw, no, sa atong dila, ganahan kaayo, pero ang tiyan nato magrebelde gayod, magbilikinsi gayod, ug sila pa di gid siya ganahan anang mga lamian nga mga pagkaon kun bikil na ang atong tiyan. Naana ba ng mga nakutaw na ba ang ato ang gastrointestinal system or tract or whatever itawag ni ana, no? Kun bikil na gani, dili na gid siya ganahan atong mga sophisticated nga mga pagkaon sama sa mga junk food. Mga street foods. Di ba mo man ay ganahan sa tong dila? Kanang mga makauna, kanang mga fish cracker, kanang mga tempura, kanang mga quick o kunsa pa kana, no? So, kanana yung mga pagkauna, depende sa degree sa acid reflux, ang uban ana dili na gyud kakaya ang tiyan. Dili na kakaya ang tiyan ana, no? Although na uban nga makatolerate pa, no, as tolerated. So, mao man kana, pero kalagmitan dili na gyud ganahan ana, no? Depende lang kada. Ako makakaon pa man ko ng tempura, usa ra pud kabuok. Di na pud ko ana mudugan. Kanang mga siumay, makakaon ko ana niya kun dili siya daghan templa or whatever, no? So, ingon ana lang na. Dayon ang ikaduha nga dili maayo para sa kabuhiunon, mga street foods, mga junk food, kanang mga anything that crackles. Di na to ilang hinganlan ang brand kay kuan naman kaayo. Basta kay kanang sinulod bag. Inana ba dayon kato mga inig-usap gyud ang chicharon. Kanang chicharon dili ko na siya pwede kay kanang naman na siya fats na oil, no? Pero lang kun katong yung mainag yung pagka anything nga gi-process nga pagkaon dili ginaangayan sa kabuhiunon. Longganisa, kanang mga unsa pa na mga bilbao, unsa pa nang mga processed food, corned beef, kanang mga sausages, no? Anything na kan nga gi-process dili po na siya pwede sa kabuhiunon, no, mga anak? Katuo gani mo ni nanay ninyo, dili gyud pwede ang tiyan ni ana kay sa ako nang giingon mag-alburuto gyud siya. So inig alburuto sa tiyan, kinsa may mo suffer? Kita nga mga kabuhiunon. Unya murada barada yung tag matralala kun mo andar na siya kay maot gina siya, unpleasant gid siya, discomfort kun mo andar na ang kabuhi, kun mo andar na ang acid reflux, kun mo andar na ang bidli, kun mo andar na tanan. Daghan ra ba din na siya dala, no? Daghan na siya dala kanang kabuhi, daghan kay dala. Hubakon ka bisag di ka hubakon, giubo ka bisag wala ka ubha. Gaarat imong tutunlan bisag okay ra ka kaayo. So ingon ana, no, mag-upload ang mata bisag wala kay diferensya sa mata, mura ka giluod. Dayon di ka katulog kay imong tiyan diri ga
wa nakasabot sa iyang gibati. Oh, dayon unsa pay mga kuan anang acid reflux. Anyway, mo padayon kita. Kana mga processed food tanan bawal gina siya. While naa pa ang gibati nato. Pero kung maayong pagkadisiplina, maayong pagkadala, okay naman po na siya, pero dili gina siya imong palabian, no? Anything, balik-balik na ko ni, balik-balik, anything nga masubraan, di gina siya maayo. Di gina siya maayo. Dili maayo gina siya, anything nga masubraan. Ako pang naandan yun nga, kung sa kanang gugma, kung masubraan na, dili na siya maayo. Kanang gugma nga pasagad, ragdasmag. Dili na maayo, kinala i-control, kontrolado. Hoy, naigugma man ko ng lakiha. Unya kay minyo man, saon man na. Naigugma man ko ng bayana. Unya kay doon na may tagiha, unsaon man na. So, ingon ana, no? Kuan lang, bato-bato sa langit, ang maigo, huwag lang sanang magalit, no? So, ingon ana, gina siya. Kung ano man yung atuan, practical point of view, no? So, lain pa diha nga dili maayo sa kabuhi, kanang mga sudan nga tinunuan. Kanang dunay tuno sa lubi. Bisag dili sudan basta anything nga pagkaon nga dunay tuno sa lubi or lubi. Ngano? Oily kana siya. So atong hinganlan. Tinunuan nga utan. Tinunuan nga utan. Tinunuan nga munggos. Butangan dayon na og bulad bulinaw or katong bulad nga pinikas nga balilamia nya mo'y isagol dahil butangan og mga kanang kalubasa, butangan og lamia oy, pero og kabuhiunon ka bawal gina siya. Agi sa tunok sa lubi labi nag-espiso. May lang og giusap ra ang lubi nya wala usapa gikagod gyud. Na espiso kayo na, no? So ingon ni ana dayon gawas anang tinunuan na pagigitawag og bingka, binubod, puto, naman na siya mga tuno or suka, no? Dili na siya pwede kay mag-aslom ang atuang tiyan. So, muna siya, no? Bawal na siya. Kanang mga street foods, kanang mga junk food, processed food, dunay tinunuan, sa pailain, atong isgutan, kanang mga lechon, kung mukha ang tag-lechon, inana ng kadako, matchbox, ayaw nagpasubra kay atong tiyan anak dili ganahan, although ang atong dila, ganahan kayo. I want more, ang tiyan, kay mayon pag-undang ko nung kaon diha, kay galain na ning akong, kuan na kumbati na nako ning acid dire, na ikapoy mag-agwanta, hala kumbati, so ingon ana, no? Mga adlib ra ning uban nato, no? Dahil lain pa nga dili gyud pwede sa kabuhiunon kana mga halang spicy, mga hot, kanang hot and spicy, bawal gid na siya. Sulay ra kog kaon kanang hot ug spicy, di ba? Imong tiyan ga alburuto, imong kuto-kuto daan mura na gidilaban, gisilaban, muhilab na ang kuto-kuto, no? Ang kuto-kuto kay mo manay ko anon sa kabuhi. Actually, ang naay kabuhi, ang kuto-kuto man. So, apektado po ang tiyan, no? Pero diri ginas kuto-kuto. Dayon, moingon dayon, alam unsa naman lang kuday ang amog, atong tiwason usa, ang dili gyud niya angay kanon. Gawas atong akong gipanghinganlan, katong mga lechon, bawal na. Pwede tingali ang balbakwa, kay ang lechon naman, hasta ang balbakwa, dili pwede. Humba, dili pwede. Kanang puchero, dili pwede. Mga beef steak, dili pwede. Ngano, daghan kina silang fats. Ang baboy, ang pig, ang lechon, okay pa na siya, kay ang iya ang lean meat o kaniyang tambok, separate. Ang tambok o unod sa baboy, separate na siya, no? So, pwede ni mo makuan. Pero ang baka, dili, because ang iyang tambok naa mismo sa iyang unod. Kung usbon, ang tambok sa baka naa mismo sa iyang unod. So, makadaot gina siya kay fatty.
Pero sa ako nang giingon og inaana lang pud kagamay, pwede raman pod, no? As tolerated matud pa. Linlain mo tag chemistry. So pero since inyo kong gikuan, inyo kong gihangyo nga kanang pagkanunon sa kabuhiunon og dili akong i-share, so muna akong gi-share, no? Dili na siya pwede. Dayon kanang sa mga arita sa fast food, kay mura ba nay dali dayon sa mga katawan karon. Adto lang ta sa kuan kay mag-order na dito na dili po na siya pwede kay taas kina sa sodium nitrite. Nitrate? Basta sodium, anything. Processed gyapon na kanang mantika ana din ipalutaw na sila sa oil. Grabe kay na siya ka kontra sa acid reflux sa kabuhi, sa kuto-kuto o sa tiyan, whatever, o disasa dapit ng kabuhi, no? Lakaw ba ka na siya kay laag po ng kabuhi, sagad nagpitik-pitik. So dili gina siya pwede kanang mga fast food nga mga pagkaon kanang order dayon online kay order rata dito sa kibaw na ta, no? So kana na usahay mga drive-thru order o sa kakuan bakit nga bla bla bla, dili na sila pwede, no? So ang mga soft drinks dili po na siya, bawal na siya tungod kay acidic. Ang lain nga ilikayan sa kabuhiunon acidic. Kung mangutana tagon siya acidic, kibaw na mabudihan dita soft drinks, kanang mga red wine, kanang mga white wine, gawas lang da tingali og non-alcoholic, no? Pwede ra pero ako di ko kumpiyan sa ana. So ingon na no, bawal na sila kanang mga kuan, kanang mga itumon og color nga lami kaayo imnon niya, frozen siya, bawal na siya, no? Bawal na siya. Pwede man pud mo inom ta pero mo lagi na agwanta. Agwanta dayon, no? So bawal na siya. Unsa pay lain kanang mga chocolates, bawal na siya. Kanang mga tsokolate nga imnon, bawal na siya. Kay nga naman mo paabri na siya diri sa kanang tube. Paingon sa sphincter. Sa esophagus mo iyam na brihon di ang acid mo come in dayon. So makakuan na siya, maka trigger po na siya diha, no? Dayon mao na siya ang unsa pa to uban. Sa mga kumana ang pagkaon tanan, ako nang nakuan tingali, no? Arita sa mga fruits. Ang fruits bawal mangga, grapes, lanzones, mangustan, durian, marang, unsa pay uban. Basta kay tanan nga citrus fruits, tanan nga aslom, tanan nga mga basta tanan bawal gid na siya. Bawal na siya. Unsa man day prutas atong makaon? Avocado, star apple, saging nga tundan ug sab-a, pwede na lakatan. Dayon watermelon, pipino, fruit ba ng pipino, dili utang, vegetable na siya. Anything nga watery, pwede ta ana, no? Star apple, paano na siya. Kanang laban na katong variety nga tamis. Na may laban na nga tamis gid siya, as in tamis, pwede na siya nato makaon. Pero kanang laban na nga ordinary laban na nga aslom, ayaw gid na siya kay aslom, no? Mingon din ang uban nga maayo na siya kay prevent sa cancer. Ambot lang. Murag debatable. Doon ako'y amiga nga, doon ay istorya ba na ng laban na, din na lang na ako i-share kay makakuan ko sa nakakuan na ba na sa mindset sa mga tao nga ang laban na maayo gid kaayo, no? Pero anyway, bawal na sa mga kabuhiunon because aslom. Kanang mga pineapple juice, mga juices tanan bawal na siya, no? Sa mga shake, katara, avocado, saging, kanang
melon, mura na siya okay kaayo diha, no? So, unsa pa ilain gyud nga bawal, mga lechon, mga kanang mga ginamos, ayaw mo palabi ana, kanang mga dayok, mga tinabal, kanang unsa pa na diha, mga processed gyapon na ayaw mo palabi po dihang dapita, no? So, mao kana ang dili angay kanon sa mga kabuhiunon. In short, kato mga social nga mga pagkaon, dili pwede ana ang mga kabuhiunon, no? Dili na siya pwede. Dayon kanang mga burger o di na pwede. Dayon kanang mga agoy. Dayon unsa pa nang naa diha, dili gina siya pwede diha. Banhat sa ning among hiro. Dayon mao na siya, no? Karon arita sa pwede kanon sa mga kabuhiunon. So, are you ready? Number 1, tinola nga isda nga dili sinigang. Ordinary nga tinola nga ang gipanakot tangladra. Tangladra o mga sibuyas, ayaw nang dunay, ayaw pamutangi og kamates kay aslom. So, kana lagi siya. Tinula nga simple tinula. Lauoy, mura nay atong kanon, mura nay makaon sa kabuhiunon ngano ganahan kaayo ang tiyan. Kaso lang dili ganahan ang ato ang dila, no? Pero disiplinahon ang dila, tagaan o kay gayunan ang tiyan, kay ang tiyan man mooy end user ana. Muna siya diha, no? Tinula nga kato simple nga tinula, lauoy. Dayon tinula nga dunay isda, of course dunay isda, tilugon. Dunay ingon nga nagkaon kog tilugon gikabuhi manuong ko. Tilugon ba pud ka gyud tong isda no? Duhang mo na ka klase ang isda, tilugon og dugoon. Na og dugoon makakabuhi gina siya. Gani giinan ko sa akong amiga nga nagdaot pud siya cancer, wa na gani pud sa kalibutan. Isya day ayaw pagkaon na ng danggit o kitong. Kung mauban, ano man, di man na sila dugot siya, dili na siya maayong mga isda. Danggit o kitong, ayaw yun anak. So, iaara po to. Dayon, mauna no, ang mga tilugon nga isda, mauray atong kanon. So, again, umingon mo, unsap ng tilugon. Kanang mga malitubong, kanang mga langgaw, mga kanang bulinaw nga dagko, tilugon, diwit-diwit, mga tilugon man na maya-maya, lapu-lapo, dalagang bukid, kanang unsa pa na, kanang mga sa sinugbang indangan, lami kaayo na, no? Pero ayaw nang mga malangsi kay makahubog kanang tuloy, makakabuhi, abot kabuhion jud ko anak kanang mga pirit, mga dugoon man na god, no? So kanang mga inana, kalagmitan ng mga isda tilugon ang mga mahalon pud to. So, mo po na siya, no? Kana lang maya-maya, bilami aoy, kanang mga samin-samin, kanang mga unsa pa ning isdaan ni nga nailami kaayo diha nga kuan kaayo gyud ug tulaon balilami gyud, no? Tambok. So muna siya ang mga isda nga atong pwede nato kanon, no? Dayon lain pa kanang chop suey pwede ta ana kay utan man na siya, vegetables, no? Kanang mga broccoli pwede ta ana, mga carrots, kanang mga patatas pwede ra pud, pero dili lang pud palabian, no? Dayon mo tay mga chop suey, kanang mga kuan, mga root crops ayaw mo palabi ana, kanang kamuting kahoy dili ta ana magpalabi, no? Kahoy kamuti dili na mo gunang kamuting kahoy. Ang kamuting bagon kaila pud ako itag kamuting bagon, kana bang ordinaryong kamuti nga kaberga kanatong tikaon ayaw pud mo palabi ana kay acid, gas forming kana siya, makakuha na siya sa kutok-kutok, makaaslom ba ang kamuting kahoy, makakuha di ko na siya maayo, no? Depende lang na dahil kanang saging kadisnon ayaw pud mo ana kay makakabuhi na siya. Kanang saging kadisnon makakabuhi na. Dayon kanang naang moto siya mga angay kanunon sa awa ba kamuman, tinola, tinapaan, pwede ta ana sinugba, pwede ana mga kabuhiunon, mga lauoy, chop suey, no? O gusto mo mga pasosyal-sosyal,
itong mga broccoli, mga cauliflower, o pwede na siya sa ato ang kabuhi, no? Di man po totally na wala na tayo makauna aman pero katuloy pong mga manot. So mostly utan, vegetables yun, fruits and vegetables, mihangin na po. Dayon mo na no, dayon exercise yun, morning, afternoon, o pag humagpanihapon, lakaw-lakaw. Anang magabi avoid heavy meals, no? Kapila na nato na balik-balik ka, avoid heavy meals. Soft diet lang ta kung gabi ina. Ngano aron makatulog ta. Kay og mag-heavy ta natong kanon anang magabi di kita katulog. Kay natong tinai anang mabala magtrabaho man siya. Kay wa magipaskan man nato og mga kuan. So mo na siya no. Kung manihapon tag alas 6, muhigda kita na as mga alas 10. Alas 10 din lakaw-lakaw. Inigigda. Amo ta kung giingon nga i-elevate ang ulo aron dili mo balik, dili mubalik ang pagkaon, dili mo bidli. No, dili magpalpitate, dili mo bidli dahil ari sa left side mag-atubang kon do na kitay acid reflux, no? Dayon muinom kitang tubig 30 minutes after eating. 30 minutes after eating. Munay iinom na tubig. Dili kay naapata sa lingkuranan, wa pa ta katindog mo inom na tag tubig. Ngano man dunay reaction ana ang atong gikaon sa tiyan o sa tubig or anything, no? Na may uban mingon mo inom din og kape, ayaw mo inom og kape. Sa kabuhi daan kanang kape bawal na siya. Pero kung dili mo kabuhi-onon, kanang kape mga 15 to 30 minutes pabud na aya nato mainom, no? So mao kana siya ang mga atong mga ikatambag anang nag-request kanako nga unsay pagkaon nga pwede, unsay pagkaon nga dili pwede sa kabuhi-onon, no? So mura gid to, sad to say, kana mga sabaw-sabaw ra gyud, dinat-ang manok pwede. Dinat-ang manok pwede na siya, no? Kanang mga tinula nga isda, ayaw nang sinigang, tinula ra gyud nga plain, lauoy, chop suey, ato mag-party, mura niya itong kanon, chop suey, fish fillet, chicken lollipop, chicken cordon, basta kay kanang mga chicken, mga ingon ana ra, no? So ayaw na ta, di na ta magkuha og palabi anang mga kana ba na mga salad dressing para nang mga spread sa kuan bread, ayaw na mo anak kay mantikaon kay na kanang mantikilya, ayaw mo anak. Bawal ang mga kanang mga sandwich bitaw sa sliced bread nga ganahan din ta kay kani mga inaana di na nato hinganlan basta kay kibaw naman tagun sana, no? Bawal na siya kay fatty. Mayonnaise o dili na siya pwede. Kung mukaon tag chicken salad, kay lami po ng chicken salad, agamay lang, duha lang ka kutsara. Dayon soft drinks bawal, tubig lang yun usa, no? Kung ato lang tumanon, disiplinahon nato atong ugalingon ana, maulian kita sa atong kabuhi. Pero kung dili ta mo patuo, magsige gyapon tag kaon, morning, noon, evening, 24/7, Monday to Sunday, higit ta maulian ana, no? Higit ta maulian. So, mao ka lang naa siya. O kaning atong vlog raw man siya, walay edit, natural din siya, no? No fancy, whatever. So, mo ni siya. Bland. Mo ni vlog nga, bland. Anyway, mo na siya, no? So, unsa kay lain nga bawal sa kabuhi-onon, basta kay mura to. Ice cream, ayaw mo palabi, ana. Kanang mga crackers, ginagmay lang. Dayon, kuan, kanang mga ice cream, mga, unsa pala diya, kanang mga dessert, mga tamis kayo, ayaw, mo palabi, ana, no? Gamay lang yun, no? So, mawala man tingali ka to, wala naman tingali ko ilaing na taligamaan ni anang mga bawal kanon kung kabuhi-unon ka, niya kung sa kuy angay kanon, no? Above all,
most important of all, prayer. No, prayer. Without Him, we can do nothing. Kundi ta mag-ampo, wala yun. Lisod din na siya kaayo. Then self-discipline, no? Self-discipline. Mao gina siya. Self-control. Basta kay kabuhi, self-control lang yun. Karong panahon na, bawal ang sunes, bawal mangustan, bawal mga fruits, bawal na siya. Katuray, akong ginganlan, star apple, avocado, kanang apple nga red, katong red apple, katong ba murag makupalay, ayaw ng apple nga ordinary, diya kay aslom na siya. Grapes, bawal ng grapes, no? So, ingon na, mura na siya. What else? Anything nga dili aslom, pwede na siya. Bisa ka na mga tambal nga atong gipang cake, bawal mo. Antibiotics, kana mga pain reliever, kung kabuhiunon mo, ayaw gid mo anak kay ang kuto-kuto anak ninyo kuton gyud. So, og dili kalikayan mo inom kita anak patabani o PPI, proton pump inhibitor. Oo lang mo, mga ranitidine, mga antacid. Ayaw gisolo ng pain reliever, mga antibiotics kay kuto-kuto anak. Sigurado yun, no? Bisan sa mga medicine na to, no? So, walang ka doon. Mahawa na ko niya kung nahimutangan kay under sa mango tree rabako, no? Hayat manggod. So, bye for now. Have a good and healthy day, everyone. Unya, pray without ceasing. So, without Him, we can do nothing. So, to God be the glory. Thank you kaayo, Lord. Meaning kay gayunan. Panalangini kami. Keep us safe from any harm. Hide us under the shadow of your wings. In the mighty name of Jesus. Amen. Bye for now. Hangtod sa sunod.